Higit. Nice strike dire guys. Guys, first catch na to guys, gamay. First catch na to guys, gamay kayo. Thou shall not confiance. Wap ko kakuha ni guys. Unlock niyo, unlock. Okay guys, balikan na po ito na itong gigta na ito dito. Hindi na siya part 2, continuation na siya. Kaya usara itong kuha ganina, continuation na siya. Tusog-tusog na lang hangin kontra ganinang buntag. Dagko di pa kaya dagkong bawod. Naibawod ba? Kaya pa ni. Hindi na ganyan magkaya guys. Uli na yan sa dugayan. Kaya pa man. Balik ta dito, pahigot ta dito sa payaw. Okay, mura mo to siya net dito. Pahigot ta dito kay sugong bawod. Kana may dakong bawod. Sa forecast kay mahinay mo kuno nun. May lagi. Kung tinuod wag mo hinay. Uy, kaya ra ni. Lutaw-lutaw ra ta ni. Lutaw-lutaw ra. Sugat-sugat ra tas bad. Mara tay kulba ni. Higit. Gahapon may kusog kayang bawod. Prano. Dagko ng bawod rin rapitaw. Oh no. Dos. Tres. Sugat tas hangin. Napoy bawod. Pahigot pa tayo kabot ito. Hindi kita kapoy. Sige, kita tayo rito guys. Pahigot na tayo rito guys ha. Pito tayo mabot guys. Pero nagkadako po ng bawod. Hay. Pito tayo mabot oh. Hinahinay lang. Mabot lagi ta. Tukol. Napala. Dagko kayo? 1, 2, 3. Buwa na ganyan ng bawod balik ka dali. Hindi lagi nas diskarte. Arita dali. Sabak ka dali. Arita dali. Sabak ka dali. Dito ta ganinaw. Upat ka bukuan. Naglutaw. Karon na rin na punta. Balik na punta. Para napoy kuan ba? Kalainan ba? Spot ba na? Tara. Nabot na ta. Pagunit lang ta gamay, okay na. Okay. At least nakapahigot na ta. Tubang ta sa kuan anang bawod, no? Uy. Tatanan nabay mamahit. Sabak ka diri. So ayan. Kusara ni kakuan guys, kusara ka taga tong gibutang. So ayan na natog na bay kaon diri. Okay, first drop. Okay. Grabe. Bahas kayo sa ilaw mo. Okay. Bait and weight number 2. Pa mo nang usa. Ala sa ta. Bait and weight number 2. Tag na pa yung mga gagmay. Kani gamay gani taga guys. Lisod man gud micro jig dire kay samot na dita ka pwesto. Yan anay mga dagkong PC naglutaw-lutaw. Ano nagunit niya sa loob. So
Ara sa ta. Okay guys, murag mingaw man rin napita. Wajay strike bisag gamay. So balintas pikas. Balintag laing spot. Pahigot ta rin to. Kaya murag di ni maayo ra. Abtan tawag 15 minutos niya wajay gamayng strike. Binuang. Balin. Grabe diyan ang mga buya oh. Sa ilaw man aday dagko init. Grabe. Dagko init sa ilaw. Talaga. Palayo tagamay na kay daghang sangit na mo mga pisi sa ilaw. Kuyawa na ilay. Another payaw. Nice strike there guys. Saan na butang dire? Guys, first catch na to guys, gamaya. First catch na to guys, gamay kayo. Kakuha naman ko na pag primero, jigging ganito. Pero karon murag gamaya pala ni. Isa ka madawat nimo guys. Gamay kayo. Sa sanin boyan. First catch. Release. Gamay kayo eh. Bait in wait man eh. So you wait. Kapoy na ko sigurd bugsay eh. Oy. Aray. Back to back nih, back to back. Oh, puy man. So, anan sana? Water lang na ikurog. Sharo nung gid. Oh, guys. Wag gid ko masiro guys oh. Nikaon sa tungguan guys. Mau nilang gingon nga kuan. Walang na di lang nato ni kuan guys ay kay gamay kayo. Pero ningon sa lami kuno ni. Pero sige lang, i-release lang tani guys kay naba ka ni siya tunok no. Thou shall not confiance. Wa ko kakuha ni guys. Unlock niyo, unlock. Unlock na to guys. Bait and wait, gamit sa bait and wait. Kuya ba niya? Di ba kanina siya mamatay? Okay, hait man. Oh, ito yung kilid. Be. Opa ko kasuhay ko ani mo nang di sa ko kumpiyansa guys. Di sa ko kumpiyansa kay. Okay. Release the Kraken. Manasad. So guys, mau na to guys. At least what data na 0. So mau na to guys. That's the end of our video, and thank you for watching. And recap lang na to, pagbuntag nagkuha ta og checkered snapper, and karong hapon nakuha ta atong taason nga
isda sa nga na to bitaw. Ako yan to i-search. O katong murag puros man. Unlock to nako guys. Okay ba og kaon mo dito? Kuan kanang squid man atong paon karon. So dili ta zero rong adlaw. Mao ta guys, and enjoy the video and see you on my next video. Okay.